Sa mga manguliay sa probinsya o sa mga magpabilin sa mga samang karong kalagalag, maayong panahon ang masinati sugod karong adlaw hangtod sa Martes sunod semana, matud sa Pag-asa. Whether rain-making system nga nakapikto sa nasod within the Philippine area or outside the Philippine area of responsibility. So kadayon ta makasinati og init nga panahon, labi na sa buntag, pero doon na tayo posibilidad nga mga pag-ulan, labi na sa hapon o gabi, mga 40% ang chance ana nga mga pwede mo sinati mga ulan. So advice sa mga tao nga sa weekend mo ato sa minteryo o cemetery magdala og payong kay init kayo sa buntag unya posibleng maulan sa hapon. This is good for 5-day forecast gikan karong adlaw. Kung mga mobiyahe ani kusog-kusog atong amihan, moderate to occasionally strong atong masinati diri sa Kabisayaan. Mabantay lang kay ang kadagatan dili kayo smooth ang kondisyon. So delikado sa mga gagmayng sakyanang pangdagat. Palib na itong mga sakyanang pangdagat nga dili di motor. Alkiblat Pag-asa Mactan, maayong adlaw.